and Drama presents What's the Style? Pagdumog Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Arnold. Ginaingon, ang bana basta makahimog sa tak-ong ragyod ang baba. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Tapos na sa akong kamot eh. Oh, naunsa man aron na? Resulta niya sa akong pagpanglaba, Arnold. Uy, mao ba? Daghan kay kag mga bulingon nga mga kalsones. Maong pagyud kasagaran. Nasama din na akong kamot sa pagkuso-kuso. Uy, wala ka ni gamit sa washing machine de? Guba man. Hala, guba na de. O sige, magpalitag laing washing machine. Magahay na lang utag maid. O si mag-hire ta? Arnold, kinahanglan gyud tag maid. Kay na-promote ko. Lisod nag-absent ko. Ay, nahala sige. Ikaw may baw. Mayong adlaw, sir, ma'am. Kasi mo nga? Alma. Ikaw yung gipadadi ni sa agency? Ako, sir. Dara akong endorsement sa among agency, sir, oh. Ambe. College level ka. Ganun nga apply mong kapag ka-maid. Oo, na may kwartang akong ginikanan, ma'am, aron makapatiwas na ko sa college. Uy, anugon? Anugon gid, sir. Willing ka sa mga buhaton din sa bahay? Ay, willing gid kaayo ko, ma'am. Anad pag kog trabaho kay pobre man mi, kaya ra gid nako ang tanang buluhaton sa bahay, ma'am. Hala, unsa na ba ding orasa? Wa pa man manaog si Sir Arnold. Wala siya trabaho. Ay, ako lang po kawon eh. Pasig mo kasabaan kong mamrona. Ay, kataas na ba silang hagdanan? Kapoy, beg sa kakanaog ini. Kahayag, Mas Gos. My God! Almost 9 a.m. na. Huwag magkapukaw ang runa. Ay! Alma? Sorry, Sir Arnold. Uy, manok to. Kaon ako mga blik sa pultahan. Sorry, sir. Tanaw dito. Isarag balik ang pultahan kayo mo bangon ako. Oo, Sir Arnold.
manahog si Sir Arnold. Alas 10 na sa buntag. Alma? Ay! Kuya, wala ko. Nanaog na. Sir? Alma, next time ha. Kung working days gani, ang igid nga imo kumpukaon kung wa si Ma'am Rona nimo dinhi. Nakasabot ka? Nakasabot, sir. Kaon na, Sir Arnold. Mamahal lang ko pero mo-absent ko. Mo-file na ko leave. Sit ba yay? Lami. Si Ma'am Rona nimo ang nagluto ini? Ay, dili, sir. Ako. Ikaw? Lami da. Lami ko, sir. Lami ang sudan. Ang sudan mo lami. Lami mapag ko, sir. Oh? Oh. Mga mo nagkaligo. Lami mampod ko, sir. Lami bitaw siya na. Buang ang bayana. Giuyog-uyog ang iyong boobs kanina. Dako ra ba? Busok. Ang atngals kanahan ba ya? Kalain sa ko kibati na. Nanginit mo ko. Buglong tang tubig. Di na ni madada. Kanibi. Bahala na di. Ipahungaw ko ni. Alma. Kalami sa iyong boobs kaniya. Alma. Uy. Alma. Unsa? Uy, basig Ay. na gusto nimo ang inyong maid Arnold, ha? Buang nga lagi bayana ba eh. Birahe na yun! Batian mo dag tambag eh. Birahe! May tabitaw na! Wa pa mauli si Ma'am Rona nimo, Alma? Wa pa, Sir Arnold. Mo ba? Dali. Dungan lang tagaon. Ay, unya na lang, sir. Inikahuman ni mo. Lainan ko. Dungan na lang lagi. Masige gutom na ka. Giuhaw raman ko, sir. Sige. Inom og tubig. Giuhaw man ko ni mo, sir. Oo, sir. Joke, seryoso sad kay ka, sir. Joke, oy. Bitaw, Sir Arnold, kaan lang kung makuwangan ka ni amang ko. Naapay daghang pagkaon ba? Naay daghang food. Sige, kung palami. Bayaran na ka. Kung magikan ako. Kaok maayo, sir. Uy. Hello? Ron? Arnold, Hmm. magabihan ko ron sa pagpauli ha. Kay miabot ang among boss. Magkig-meeting siya sa mga employees. Manawag lang ko nimo kung magpakuha na ko. Okay, sige, Ron ha. Tawagi ko ha, aron makuha ka. Okay, thank you. Love you. I love you. Bye. Naunso ka? Smile mo ka dahil samtang nagatubang na ako ha, Alma? Wala, Sir Arnold. Kuain lang, gi-imagine lang na ako nga ako imong giingnan og I love you. Kanindot ka hapon matinuod, sir, sa. Ang nagsuga sa may kusina de. Natug na tingay si Alma. Uy,
Kutaw ko kape, pawas do ka. Ay, sigaw ang sugat din salay. Oh, Alma? Oh, sir. Nanaog lagi ka. Kuan, magkutaw kong kape. Yan na, nagunsa mo ka din sa sala? Uy, Halimuot manggod sa akong kwarto, sir. Mong nigawas ko og naghigda-higda ko diri sa sofa. Timplahan di ka kape, sir, ha? Kadiyot, yun na pa. Kang ro naman ang night gown, dili ba? Oo, sir. Gihatag maning ma'am nako. Mao ba? Ngayon ka, ug klaro ang imong hulmas lawas. Mao pa, Sir Arnold? Ang, Sir, pagpili, kape o ako? ikaw. Sure. Pila kasi man ang inyong travel ro na? 1 week yung tingali. Mao ba? Sige ha, amping dito ha. Amping pot ka, ha? Expert ka mo dag sex. Di mo kang katuloy na. Lamig kayo. Sige kong tanaw sa salida sa YouTube. Ay, sikas-sikas imong mata. Mabdus ko, imo ni. Hinaya ng tingog ni mo. Makapatay si Ron nga. Hey! Nag-away mong duha? Nay, si Sir Arnold mamro na ay pugson kog paato sa merkado bisag naapay daghang lutuunon sa ref. May bisita ka, Arnold? Kay mangumpraming duha si Alma? No. Kita na lang duha mangumpra ro na. Kitang tulo. Alma, ngano ka? Ni-insist ka man diha, good. Murag may panghitabo din samtang ko, Arnold? Panghitabo? So, panghitabo ba? Man, ro na. Alma, sultihi ko tinuod. Dili ko bakakon kay bad ng mamakak. O, ma'am, dunay nahitabo namo. Mabdus ko og si Sir Arnold ang amahan. Unsa? Shit! Nabuha ka, Arnold! May patol kag maid! Ganang nakahimo kay niya ako, ha? Wa na. Di na makatubag si Arnold. Nabukog na. So, si Ma'am Rona sa tanan, Arnold. Nga sige tag-handos-handos. Unsa? Wagid ko'y tingog. Mutingog pa ka nga, niang ko naman si Alma sa tubangan sa kusawa. Handos-handos ragi nakaingon sa tanan. Mga katuma kasama ang kaagi ni Arnold dinining tulumanon. What's the style? Handos-handos is style. Kini mao sugalanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.